Nabali man na. Ay, nabali. Muna may lock bra. Ha? Muna may lock. Bali na? Oh. Magbinayot me. Walang iya ning trabahoan eh. So ali. Sa may kuha ano ani? Sa mga style bro. Suot mi guwig, ane. Patay tama, pasensya ma. Gamit kayo mga sanina ron. So gusto niya. Ang yan ko ani mga kapatid. Ay, pwede na ako nabit. Amin na namin. Oy kana kaniwang. Pwede na ako. Hindi ka ta sa banana. Sigo na ba? Ay, kasar bitaw ta makasabaan. Hoy. Kasar ta makasabaan. Then bra, ni magbra-bra po ka ni bro. No, okay. Ano para? Anong bag ko no kayo ba? May tubangan ano eh. Mader. May tubangan nindot naglibog mo ko. Kana tubangan ni. Ay, Sorry Diyos. kayo. Tubangan. Diyos, maapsan bitaw ta dire. Kana tubangan. Ay, tubangan na ni bro. Kana tubangan. Mader, sensya kayo mader. Gamit kayo mong braro. Oy. Kani. Kani. Puso. Igor ah. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Galing ah. Bali. Ana? Ano? Oh na. Wait. Nabali man na. Ay, nabali. Muna may lock bra. Ha? Muna man may lock. Bali na? Bali. Ana? Oh, ana. Naulak ka rin. Pero di mo nakaigo nimo. Ilak na ko na bro. Sabi, batas na ko rin. Asa man ka? Gawas ta. Sa gawas na ilak. Ayaw ni bra? Oh, dili di man maigo nimo. Sige, tala. Kau dito ka. Kato kasi ang lula kay namatay na bitaw to. Nako. Kato kasi ang lula kay namatay na bitaw to. Nako. Ubo bro, maglagan na bro ha. Simbak sa loob. Kita kasabanan eh. Patay na. Ito bang gigi? Isa may makasaba no. Patay, gigigaan ito ba? Patay na po. Isa may makasaba no patay na. So, may pagsuot eh. Patay na. Saan may pagsuot eh? Ito rin. Eh, patay na. Gila. Gila. Kasi man eh. Isa. Nakis ka berikat. Buntag na rin ko sa... Bro, akong ngalan na bro, Glyza. Aglaysa. Imuhan siya ngalan mo gusto na. Ang ato tawagan naton do ha. Kulbaan man ko ani. Ha? Ang taw- Ang ko ani. ang tawagan natin ba? Ayun Ayan na, na, kasabanta na. Silbi, dili mo ka magpakita na agad. Jiko. Wala bro, nabidyo ta. Mangita sa amig mga among mga outfit. Kay matagbaw pa to bunal-bunalan mi atong mama. Bunal-bunalan niya itong mama. Dire dagan kay dire. Patay na mga tagyaya bro. May lantang. Wala yung mga biya ni namo ba? Bilang isang kontrabida, malapit na. Sige, pwede ta mag Pagka-break up nimo. Pwede ta mag-intro bro kana pa mga sopan. Sige, okay na. Di mo pwede kayo makita, no? Picture, tarong, di mo pa natin lang. Ikaw na, pulbos. Yan na. Okay. Hmm. Anak. Ha. Ha.
Ha. Artist to. Yan na. Rika! Okay na. Ikaw. Jangan gamay. Gamay. Gusto mo nakalaha mo na. Just for the vlog lang! Ay, dadaro. Hindi magkaya ako. Sabi ni sa langga. Kaya. Mana? Na. Perfect. Ada deh. Ala, gupahan ako. Dayo, ilang taon, Dan. Uy, uy. Parang burkat. Nagwapa ka siya. Siya gini profile sa Facebook. Samutan niyo, no? I-profile yun sa Facebook pa. Picture sa tuluron. Silbi, patulan ka na ang patungan ka na mo ba? Na nakaakbay ko ni mo, ana. Nanapo tong bag ako. Uy, gaga. Eh, pag ngun ana ra ka, di ko gusto nga ikaw ako mabana. Ngun ana rang plastara. Nakakira ko dry. Be, mata. Ano? Kaya pandisal do boy, doa. Hanggang kan, 50 minutes. Kung pandisal nga tag 5. Full boss mo tatabo, bro. Ha? Full boss bagamay. Full boss? Kabang kay nakuha. Man. Lipstick niya mo? Okay. Okay naman na, karang breakout, oy! Gusto kita mo tinuod. Wala mo rip na ko diha. Hoy, kung kita gusto mo rip, sulod lang mo dire. Pakuha niya yung bungot, bro. Magas mga pre. Ganahan mo mawen. Dire batang ha. Paspa-sexy yan. Sige, go na.